siya, no? Kit siya tanang. Hey guys, what's up? Naami karon sa amo ang ikaduha nga gistayhan nga hotel. Mo din yung room. As in, mura siya in. Taas na ka siya. See you sa Fisherman's Wharf in 5, 4, 3, 2. 5 foot way in day mi there. Usually day para navigate mi diri sa Macau. Ang gigamit ni Anot is Move it. Move it, move it. You just to move it, move it. so aside sa move it, gamit pod mi og cherry room. So no need na mi mapalit og SIM diri sa Macau. Kay mag-load naman mi through sa ilang website, maximum of 5 people ang makakonect ani. Then ang load is magpili ra ka good for Macau or good for Asia or laing-laing lugar. 1.5 for 15 days and napailaing mga options. So cherry room plus move it nga apps for navigation diri sa Macau. So this one dali. Balik ta sa agi. Namulabang ta as usual. Kaya katunay pa stop. So guys, namiron sa bus stop and huwat na lami sa bus nga 3A. Nindot kay lang paagi sa ilang pagtuan sa bus stop kay follow jud sila sa stop ka. Di pareha sa Cebu nga pataka lang ganing honong. Hopefully mainani yung taong Cebu. Like ang mga tao dyan mismo mulakaw sa bus stop, dili ang bus mo yung mag-agad sa tao. Muragana. Mo na ilang 86. Like bisag asa siya nga biyahe. 6. Bisag layo pa. Nindot, no? See you later again sa Fisherman's Wharf. Bus ang bahagyan. Toyok ko na siya dati ha. Mini park. Kabantay mo nga nagsihi ko video sa akong sapatos kay wa lang na-amaze lang ko diri bisan na atas sa public place, no? Tanawa gani lang as in like mura gihapon siya bag-o ha gihapoy abog or way hugaw inana siya limpyo ang ilang dalan diri nga like palit kag sapatos nga bag-o di ka mawori nga mahugaw as in mura gihapon siya bag-o. Kapila namin naglakaw-lakaw, wag yapay hugaw. Dili siya mahimong Fisherman's Wharf if way dagat. So mao ni ay lang dagat diri sa Macau which is walay sagbot. As in way naglutaw-lutaw. Di siya blue pero nindot. Mara na ilang murag sa end part na ni siya sa Fisherman's Wharf.
malit sila sa tea, gongcha, which is pure daw dire. And nami kilid sa Fisherman's Wharf, which is ilang style is didto karaan kayo, and dire kay pina modern or European kayo nga dating. Napa didto ay daghan pa kayo tuonon. Nanawa akong background. Muna siya yung background. Very good. Very good. Ah, this one. Okay. Good turn na lang. So, inom sa may og gongcha tea. Kumusta? Lami. Na may gungcha sa Cebu pero wa ko mitila pero diri ni tila ko lami. Siya lami is lemon something something. Gongcha. Lami ka ba? Lami. Mura siya ka ng Park Mall. Daghan kay siya stall sa mga pagkaanan. Wala ano daw? Muna ilang gingon nga na free taste, as in pinaka free taste dadala. Lami ba ilang cookies tawagan yan? Cookies, lami lang cookies. So nami karon sa Jollibee diri sa Macau, which is all the employees are Filipino. And naay rice. Grabe guys, nahidod sa Macau guys. Social ang Jollibee sa Pilipinas. Ay magkutsara tinidor pero diri kinamot. Pasaka na. Ano naman kinamot ah. Kaya prayo nun tang pobreng hilas. Bahala ko pre, basta hilas. Pre, basta hilas. Mana ka? Sa katag ISO. So guys, nami karon sa streets where daghan ang Pinoy na sila murag park dito eh. Ano, park na siya wherein nagtapok ang mga Pinoy. So walking me padong uli para po maka-experience sa night diri sa Macau. Then safe naman guys kung ilakwon ni diri. Di man siya ingan nga kuya. Tapos mas kuan gani sila, mas disiplinado mga tao diri. Daghan pa sa kay mga tao naglakaw-lakaw. Ika tulo na namong adlaw diri. Okay man kayo. Hapit na kay mi katultol sa lugar. So mas maayo jud mag DIY kaysa mukuha og tour. Sorry sa mga mukuha og tours. Usa ka pa mi until third floor. Abot na eh. Kuya Laga. See you tomorrow guys. Good night.